Guys, welcome sa ato ang mga Cebuano story o Bisaya storya o gitawag natog sambingay sa Kristohanon. Ato ning gitawag og sambingay sa Kristohanon guys tungod kay pwede po ning magamit nimo ilabi na gyud sa pag-share nato sa pulong sa Ginoo. So sa mga Kristohanon nga hilig og mga illustration o mga sambingay, kini atong channel puno kini sa mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. And guys, pasensya sa atong mga followers sa atong mga sambingay nga talagsa ra gyud ta maka-upload tungod sa among dapit nga nagapalibot gayud ang daghang video kihupuli. Nagpre ko guys nga makahimo og kita og studio nga diin dili madungog ang tingog sa gawas, kay kung madungog ang tingog sa gawas adunay posibilidad nga ang mga background music, mga worldly song ma-copyright ang ato ang channel. But praise God, kini nga time gitagaan kitag panahon sa Ginoo tungod kay walay ga video kis palibot, nakahigayon kita og himo og video. So guys, ayaw ra ka discourage ug ayaw ka balaka tungod kay nagpadayon ra gini atong channel og pag-upload og mga sambingay nga daghan kang makatunan. So ayaw ka tingala nganong talagsa ra gyud ta nga maka-upload. So guys, padayon lang gyud pagsunod sa atong mga sambingay. Maggamit kayo nimo ni guys kung mag-share ka sa pulong sa Ginoo. Okay? So kanito sambingay karon, ang lesson ani sa unahan is kana bitang importante nga mangandam kita sa kinabuhi, hilabi na gyud sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Muna nga para makuha nato ang dako kayong lesson, atong himuan kini og storya o kining maong storya maghulagway kini sa pagpangandam nato, hilabi na gyud sa ato ang kinabuhi. Karon guys, kining usa ka professor nga moadto og isla. First time siya nga nisakay og bangka tungod kay walay lain nga pamaagi nga makaabot siya sa maong isla. Karon duha lang sila ang katong tag-iya sa bangka nga mao mangingisda ug ang professor. Karon pag abot dito tunga-tunga nakabugsay na ning mangingisda o kaning tag-iya sa bangka, nangutana ang professor nin siya, "Dong, unsa may kurso nimong nahuman? Sa lain pang pagkasulti, unsa man nga profession ang imong nahuman?" So kining usa ka batan-on nga mangisda mitubag siya og miingon nga, "Sir, tungod kay wala naman ko'y ginikanan ug tungod pud sa among kapobrehon, dili ko makapadayon gyud og eskwela. Ug ang akong nahuman ra gyud sir, grade 4 ra gyud ko. Ug nag-focus ko karon sa pagpangisda para adunay makaon og para sa ako ang panginabuhian." Ug niingon ang professor, "Kabalo ba ka dong nga tungod kay wa man kay nahuman ug wa man kay profesyon, hapit katunga sa imong kinabuhi ang nawala." Ning urong ning maong mangisda ug wala siya tubag sa maong professor tungod kay naluoy siya sa iyang kaugalingon ug wala siya makahuman, munang namalandong siya. Karon guys, nagpadayon sa bugsay, karon kay sa unahan aduna may dako kayong unos nga gapadulong nga nagdala og ulan ug kusog kayong hangin nga gapadulong. Mibalos po ning usa ka mangisda ug nangutana sa professor, niingon, "Sir, kabalo ba kang mulangoy?" Niingon ang professor, "Ngano man dong?" "Tungod kay dunay gapadulong nga unos nga gadalag ulan sir, ug kana nga unos posible nga mao kanay makalunod niining atong gisakyan nga gamay nga bangka." So nalisan kayo ning maong professor, nahadlok ning maong professor ug miingon, "Dong, abi nimo wala ra bagyud ko natudloy usa ang paglangoy kay wa gyud na didto gidiscuss sa amo ang mga subject. Busa dili gyud ko kabalong mulangoy." Busa mibalos pud ning maong mangisda og miingon, "Sir, kabalo ba ka nga sa dihang niingon ka nga di ka kabalong mulangoy? Kung moabot ang maong unos ug mulunod ining gamayng bangka nga atong gisakyan, dili lang kay katunga sa imong kinabuhi ang mawala, kundi ang tibuok nimong kinabuhi ang mawala." So diha nahadlok pag-ayo ang professor. So guys, di nila takutob sa atong sambingay. Diha sa kinabuhi, daghan usab nga mga tao nga mahadlok pa sa gitawag og physical nga kamatayon. Tungod kay dili pa sila ready sa ilang kinabuhi nga mutaliwan ining kalibutana. Pero guys, musugot kag sa dili, ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo, dili gyud ka makapili nga moingon ka nga di sa ako pwede nga mamatay. Kay ang pagbalik sa atong Ginoong Kristo sama kini sa kawatan. Matud pa sa Matthew 16 26 o 27 nagaingon siya dito
Matthew 16:26-27, may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Niyon siya, wala gayud. Wala gayoy bisan unsa nga ikatandi o ikabugti sa tao para mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot, kuyog sa himaya samahan o kauban sa iyang mga anghel o balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. So guys, importante nga katuna nato o una ang mga butang nga maghatag og kasiguruan sa ato ang kinabuhi. Hilabi na sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Daghang mga tao nga mas gipangandaman nila ang pisikal nga kinabuhi ug wala nila pangandami ang espiritual nga pagkinabuhi. So guys, dili magmatter ang Ginoo kung unsay nahuman nimo. Dili magmatter ang Ginoo usang provision nga nakuha nimo. Ang gimatter sa Ginoo aduna bagyo kay pagtuo o makaadto ba ka sa ginharian niya. So guys, importante nga pangandaman nato ang second coming of Jesus Christ. Dapat dili kita mututok pag-ayo diya sa mga butang ning kalibutana. Kay matud pa ni Jesus, bisan pag maangkon nimo unsa may makuha sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, kung kawad-an siya sa iyang kinabuhi, wala gayud, di ba? So gingon diya Matthew 16:26, nga bisan pag maangkon nimo ang tibuok kalibutan, bisan unsa pa kakadaghan ug kabtangan ining kalibutan, kung wala kawad-an ka sa kinabuhi, wala kagayoy madala ni ana. So guys, importante na sa kinabuhi andam ang ato ang espirituhanong bahin sa pagbalik kang Ginoong Hesukristo. Kay ang atong Ginoong Hesukristo inigbalik niya, hukman niya ang tagsa-tagsa sumala sa ato mga nabuhat. So dili ta makaikyas sa ato ang mga nabuhat ining kalibutana. Munang dili basihan nga doon na kay profession makaadto ka sa ginharian sa langit. Kay wala nagmatter ang Ginoo kung unsa ang nahuman sa tao dinis kalibutan. Ang gitan-aw sa Ginoo nga midawat bata sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo o aduna batay pagtuo kang Ginoong Hesukristo, kay mao na ang iyang basihan sa atuang kinabuhi o kung nauso bata sa atong mga binuhatan. Kay ang pagbalik sa Ginoong Hesukristo sa mas kawatan. So kung wa ta nagtinarong, wa ta nagkinabuhi sumala sa kamatuoran, hukman kita inigbalik unya niya. So guys, importante nga maandam ang atong kinabuhi nga espirituhanon. So guys, dili pa ulahi ang tanan. Gitagaan tag tsansa sa Ginoo nga makarealize sa atong mga nabuhat o gitagaan ta og realization sa atong nadungog karon nga sambingay nga dapat tun-an ug tutukan nato ang mga butang nga maghatag natong kasiguruan. Humanta mutaliwan niining kalibutana. Guys, duha ra gyud ang padulungan sa tao human siya mamatay ning kinabuhi. Either malangit siya or maimpierno. Duha ra gyud ka lugar ang mapuntahan sa atoang kalag kung human ta mutaliwan niining physical nga kinabuhi. Munang ang importante nga human ta mamatay niining physical nga kinabuhi, importante nga makaadto gitas ginharian sa langit. Guys, ang atong pagkinabuhi ning kalibutan na temporaryo ra. Bisa unsa ta ka daghan og sapi ning kalibutan na biyaan ra nato na. So temporaryo ra ang tanan nato mga na-achieve nining kinabuhi ato ra nang biyaan. Ang importante ang atong kalag og makaadto bagyod sa iyang ginharian. So guys, dinhi lang takutok sa atong sambingay. So puli nga doon na tayo na pupo nga mga lesson ini. Kung doon na kayo nakatunan guys, paki-comment lang sa atong comment section. And be sure guys nga nakasubscribe ka kung bago pa ka nga channel para updated ka sa daghan atong mga sambingan sa Kristohanon nga daghan mga moral lesson nga pwede nimo ma-share sa imong isig ka Kristohanon. So guys, pwede po kamutan ang ini nga video, daghan po ka makatunan ini nga video. Guys, glory to God, iya ang tanang dong himaya, mga pagpasalamat. God bless us all. Kita-kita na punta sa next sambingay. Glory to God.